Kapobre, it's me, the organic peace. Ay nagimug katakaha kung ingon ani ni jud ko kay ingon ani ni jud ko organic na ginakuhnawon manghimuta sa takay basig dapay na imuta ba. Daghan jud na adik aning white kay ikaw mata ay ikaw man nimog tulog mata diretso na yung kagkupot sa cellphone. Paita bitaw ni mag white daghan jud na adik aning white. Mata kag sayo kay magprot. Mao jud na yung mga life na to ing ana jud. So kini akong message kaninyo mga kapobre. Kanang dili ko ganahan mo ingon sa akong mother, mama o happy Mother's Day. Bisan kung kamo din ha, moingon mo na ako nga ay pag-ana ati kay bati na. Oo, naana diha ninyo ang inyong rason. Pero kung kamo siguro sa akong dapit nga bilang anak ug unsa dito sa akong ginikanan. Pero mga kapobre, ayaw yung taong ko ninyo ibasa nga moingon mo nga kabati gud nimo pagka anak ati nga Mother's Day ba yaron o tinuod jud na. Pero wa mo kabaluoy kung unsa ang ako ang gibati dito sa akong ginikanan. Pero lisod masagud ko ako ni siya i-wish out kay sa unang panahon bata pa ko wala mo ko kahibawon unsa na ang Mother's Day nya kining pobre tawo ta kahibaw wata ka ako sa unang Ginoon namata na ko kahayag ang kapobre sa tao. So may ngani ang nangahitabo sa ako ang kinabuhi pobre man gid kayo kanang Valentine's Day og kanang Happy Mother's Day wala na sa una murag mauwaw mo ko ingon og Happy Mother's Day sa akong ginahan. Dili ko kuan jud nga moingon nga Happy Mother's Day mama dili kay murag kay wala man mi nakadungog gud sa akong ginikanan pud ana nga moingon sa tawo nga Happy Mother's Day kay sa unang panahon gud sa karaang panahon wala ko kasuway wala ko kakuan og naibay Mother's Day sa una kay ang akong mama wala may dili man siya kuan gud murag dili siya showing ba sa tawo. Mukuan siya pero wala ko kahibaw kung wala ko kalungog nga moingon pug Happy Mother's Day sa unang panahon giduka pa man is pobre mata pa mo pag mata pud nako nya wala pa ko panutbras kamo daw suway daw na kung istorya mo ikabuntag kung wa pa yung panutbras humot ba pamada ang inyong ba. So pareho sa tanan na ay mo pagkuan bisa pag magbutang mo diha og mamahalon na sosyalon para sa baba pabango igmata niyo buntag suway daw ninyo yung baba og humot pamada ba humot pabango ba dili man pud di ba tinuod ba niya ko istorya kini ako ang gikuan ninyo. Patay ang baba na ko masud na hapit ang remote. Kanang Happy Mother's Day sa tanang mga mother o way labot na ko. Day Happy Mother's Day sa tanang mga mama. Apil na akong mama ana. Pero di ko ganahan jud mo ana sa akong mama nga Happy Mother's Day. Di jud. Dako kay kog panghiubos sa nila. Kay ngano sakit para nako. Nga bilang akong anak nga nag-abroad nga kana bang mag-iim kita ha. Dear Charo, ako si Alona Tampus. Manginaot ako Charo nga madunggan nimo nga ako. Mauro na nagpadalan Charo nga katawa. Di ba ko ganahan ta mohilak pero kaya di lagi ko ganahan mohilak. Nga moingon mo nganong mohilak ka. Kay nabigi ko im-im nga kanang naadyo ko na kanibang sa akong pag-abroad, naagian yun din ako nga unsa ka sa pait. So, sa ako pagka tugaok. Pait bito kay mga kapobre sa akong nagian. Serious niya akong pag-istorya karon na di ni binuang.
Happy Mother's Day sa mga mother, pero di ko ganahan ingon sa akong mother nga Happy Mother's Day. Di ko ganahan kay ngano di man sa ingon mo tawas po ni Garby ni ate dili sa ana gusto nako paminaw mo ha serious na di ni dalag katawa gusto nako patikmo nako akong mama nga kanang magmatngon pud unta sila ba kana bitaw kamao sila munahuna unta maabot sila munahuna nga di lalim ang nasa abroad nga mura pagabat mara bitaw murag ganun na bitaw gid sila nga kana sa punto ba nga nakaroon hunahuna sila nga kana bitaw daghan tag kwarta namuni tag kwarta sa gawas kana bitaw ako bilang anak obligasyon ako bisig na minyo nako obligasyon ako nga naghatag sa inahan dili ni pamuyboy ako istorya gives out jud nako akong gibati sa akong YTC kung kamo diha naminaw basi buingon mo nako di ko mutuan ang ati kay para lang mo sikat para lang mo kuan sa tinuod niya akong giistorya ninyo ako mintras buhi pa ko ako ni ibus out may na lang kung ako ang mamatay makadungog sila kung kinsa may mauna nako namo ni mama og kamatay ako ba o siya basta gibus out ni nako na unta kung ako gani mauna pasalamat ko nga madungog niya ang ako ang video sa YTC nako kabalo man ko nga siya bisag kay balo sila nga nag-YTC ko balo ko nga di na siya matanaw sa akong video kay di man po nakamausad mo kuan sa YouTube so kini ako istorya mahinabi man gini nato serious jud niya ngano ako niingon ko nga di ko ganahan mo Happy Mother's Day kay sakit kayo para nako kada buwan kapadala nila ginatuman jud na nimo ang pizza ang buwan dili gan pizza kay ang pizza usay madili man jud ta kada buwan jud na padala ko kay tungod naibaw ko unsa kalisod ang Pilipinas ug unsa kalisod ang naagi nga pandemic karon pero bisag wala pa pandemic gahatag yun ko sa kada buwan ako mga anak naa ni diri duha kana sila kabalo kong magyaw-yaw na sila nako nga nganong nagatagan pa ko sa akong ginikanan pero di ako sila gi pansin nga ako jud ibarog mo ingon ko obligasyon ako mata sa akong ginikanan kay di ko matawag wala ang akong ginikanan so sa ilang side murag nisabot na lang na sila nako nga nagatagan ko sa akong ginikanan karon nga na akong mga anak diri mas giuna pa gyud ako ginikan naghatag kaysa ako ang bana kaysa ako ang mga anak nga nabilin sa Pilipinas kaya ako nagsalig sa akong anak kay kaduha nga mo'y naghatagan sa ilang amahan pero mo na mingon ko niyo di ko ganahan moingon niya Happy Mother's Day tulad no isang araw itawag kapadala lang ako kwarta ha itawag kay gidam ko daw siya sa akong igsuon nga namatay nga anniversary daw so nakaingon ko nganong day anniversary di madayon na ang anniversary kung walay party walay hikay mo adto karon kay pandemic baya so di pwede nga ana las balay magdagko to kandila o mga pangajian pila ra may ibayad ana so
ang pasabot magpadala ko para anang anniversary. Pila raman taw kung gipadala nako og 6,000. Kabalo sila widir pa akong trabaho taon. Unya, gipadala nako og sila 6,000. Kung katong 500 o 1,000 ba itago para sa anniversary or sa kamatayon siguro, anniversary sa kamatayon. Murag di man anniversary sa kamatayon, birthday man siguro kay May ba yun. May akong nakuanan nga birthday sa igsoon. Karon sige tawag na ko gitubag kita bahalag may ubos sila. Basta wala nako kalimti ang akong obligasyon nila. Dili man tuod ko ganahan mo ingon sa iya nga Happy Mother's Day. Pero wala ko sila kalimti og hatag kada buwan. Pero ang istorya, yaw-yawan pa taon ko. Mao na usa diha, murag ang akong kayubos. Ako na lang ipagawas diri sa akong WTC. Dili ko mahilak. Kay ngano, sakit kay para nako. Naningkamot ko. Halos naman gani dili ko ka-lipstick. Di ka pangilamos, di ka panudlay. Di ka panguan tungod sa pagpaningkamot nako. Unya, usa po ning waiti-waiti pud mao po ni nagdapod sa akong pagka ingon ani nga di na usahay ay kung ingna diha ninyo nga kamo wala sad mo ani nga usahay di na ta kahugas plato di kalabag kanang concentrate kay tungod ni waiti-waiti to naman ganito trabaho undangan sa kadiyot kay mo reply sa tas tong mga amiga undangan sa nato kadiyot kay ato sang mag-add ta sibuyas nya kanang sibuyas kay mohilak ba atong mata nya manimaw atong kamot nya kining kamot na to kinahanglan pa nato hugasan usam kupot sa cellphone. So kining YT disturbo jud kayo pero karamihan jud sa mga nag-YT karon ng vlogger puro ran lang gid maglikramo lang kita kay ngano wala puro ta naglikramo kay wala may agi gyud bisag unsa pa kadako sa tong views gamay ra kay mosulod puros na ta bagulbol pero nganong mo inter ngano sige pag yun di ba adik mo naging adik sa YT pero di lang ta mo gabugulbol enjoy na lang nato sa video ang ato ang atong mga kuan enjoy na lang gid kay naa man ta may harang sad di enjoy na lang gid mao tugod mga kapobre mao ni akong message karon unta ang karon sa Pilipinas di po sila taon ta mag-abusado mag-abusar sa nagpadala nila kay di taon lalim nga naghatagan tag kwarta nya ibaliwala ra nila mura lag baliwala nila nya wala gani pangumusta kumusta diretso na lag tawag mingon nga mga kwarta kay mauna naikuan lisod sa ako ang dapit jud kalisod unya mga kapobre di ni na tadaghanon nito istorya diri na lang kukutop akong istorya kay nilapas na ko sa oras istorya na lang tag usab puhon sa akong vlog kay ako ni gipagawas karon kay may kay Mother's Day nya bye mga kapobre bye.